Salamat naman sa Ginoo nga gidinod dinhi sa ang pagampo kay so ajaday kumusa at ang pagampo. Hi guys, majong buntag. Panapod ni guys Jinverse. Napatagani sa tangkuan kusina. Nakaon guys kay agamang sudan gahapon, dapat may isda man mahurot. Diya. Ani nga utanan, tagulan og kanang kuan, kamunggay. Sila man tagay ni kaon kuan guys, kamunggay da nang ilonod. Agi sa kabuok, sa kulan og kuan, kamunggay. Jak duhay bilin ra na kay sudanan ni giyan di na siya mo kaon ngayon mga isabaw-sabaw nga isda kung ano na yun dyan pinarito. Lunis na po guys. So kung na pagpanisikay-sikay sa jo. Ngayon, kumampos diyan ng kuhaan ligo. Kasi dyan dyan nagharos dahil yung kuhaan kamunggay. Parang sa jo ka dyan nagharos kamunggay. Pag naong na, nagharos na siya. Si mama nananaw-kuan guys, balita. Kag paniyang buklay sa pakuy-kuan. Panudlay. Yan, kamunggay. Sa jo ka dyan nakakuan haros. Mingkoy! Sa mga diyang nagpatanga bang ka? Hoy! Awa! Hadya kang ilunod o kaping Ronnie. Subak na ka na dani nasutan. Awa, ba dito ka kayo magluto ko? Ano na ka? Pa, kuhan-kuhan pa ka na magluto ta. Bukaw na guys. Ate na ilunod ng kuhan, kamunggay. Natagkaon na ni kuhan guys, kamunggay para healthy ba? Healthy man yung sige tagkaonog ka ng kuhan. Sinabaw, nilawoy. Yung mga tiguang bitaw sa kuhan guys, bukid. Ilang sudan pirmi nilawoy. Nilawoy kamot, nilawoy kamunggay, nilawoy ganas. Taas kaso gilang kuhan. Kinabuhi. Okay, hilig man sila kuhan. Hilig man sila nilawoy, hilig ngutan. Ito na guys, ang atang kuhan nilawoy. Salin sa isla gapon, naman mahurot. Para tipid. Tipid guys. Kaya lisod kajog kuan karon. Panahon. Napastirit abangunon. Ito na guys. May sudan sa kuan. Pamahaw. Mama na malansa. Sa kuan ni Giyan uniform. Nanaw po siya kuhan, balita na. Sa jo, gajaw-jaw gisang TV, hinanaw balita, updated sa balita. Nanapog ka na namin koy. Kanina dito ka nahaga. Atong-atong karon nanapog ka ni papaga atong-atong. Ano namin koy? Kusag de ka joguan gabi eh? Di man gabi, karon naman. Walang yung po naka, ba tining message mo ko to sa atin, ang utang nagkasag ba ko na pagwan o dog dani? Ate Ruby. Sug mga wandre. Mao ko nakamati. Siyempre, gatikong-kong ka. Gatikong-kong, isod pa dito sa kuhan. Isa? Gatikong-kong, isod pa dito sa malong. Sa paana, kaya bati. Magtago man. Sa magtago, di ka bati. Balag yung tabati. Hindi ko bati. Ya? Hindi ko tabati. Ako? Daragkuan guys, banda. Nahilo lagi ni siya. Nahilo. Suroy naman ka din. Mana yung silotaw? Matay na ka ni. Ha? Ha?
Suri-suri mo pa man ako yung giluto. Man akong luto. Pero, may good morning kayo. Pero, pero, good morning. Good morning sa. Bye-bye sa bye-bye. Hey guys. Uy, hala, padong na pud mamuwak ang kuan guys, Rose. Na guys. Mamuwak na po siya hapit. Ang tindahan ni Mama. Ay, good morning everybody. Unat-unat sa atas nato ang bagkagan daris gawas agkuan guys gumamilar nagana ka yung buwak na. Ayan ni po asok pamuwak. Ano na nangadyo dana kay kuan. Kanang ingani na. Kanang ingani kanang kuan pa pijuros. Diyan tinangadyo kay tambaw kuno kanang kuan samad. Nga manadyon ga trapos si jahang kuan motor to naligo na si kay maning kakay na pod sa kalsada ngitag sapit kung cycling kaya abot mas kuto-kuto Taas. Morning guys. may cycling jo kuno arong di kuno pilasan. Hi guys, majong buntag ninyong tanan guys. Nja, manamig pamahaw. Sige yan, to na ning sud na si eskwela, si Jonjon to ning biyahe. Si Mama, to salah nanaw siya kanang TV. Nya ko guys, ni saka ko dari taas kay kuan sakit agang puson. Pasalamat ko sa Ginoo kay gidugo ra jud ko kuan guys, normal. Gahapon nagdugo ko kay nagawa ko gahapon kay abi na mag-spotting na pong ko kay niyan ba sa tong doktora nga mag-spotting ko balik ko ni dya mato gabi grabe nang ampo nga unta magnormal na ning ang regla dugon ko karong adlaw kananay daghan karon din akong balik mo to guys gidinag just ginuagang pagampo ganiha pag mata na aron daghan na kadyong ning gawas nga kananay regla kana bitong mga bubuo nga kananay regla mo siguro ni katungwa ning gawas dias ni agi ba kay spotting ra ba sa tungang regla dias ni agi ja karon mao na ni guys salamat kadyo ko sa Ginoo kay kuan regla na ko kanang naay normal ja balag sakit ning kananay balag sakit niyang puson kay sakit jud kadyo ang puson guys bugat di na masabtan ja kuan sa sakit sa kanang baligkawang mo na ni sa kakudari kay gusto kong magligad-ligad ra o gani ko maligo kay maipit na sa maligo o kanang nahikuan dugon kay makadaot ko no anong ko maligo ya ara nang lipadya guys nga gidugo na kong kanang kuan normal pero balik gyapon ko sa doktor inagka September second week sa kuan September balik yapon ko kay magpabasa pa man ko nato sa kuan pap smear ugon sa resulta datos kananay pap smear kay dugay man day na makuha ng resulta dana ag kuan pa man to gibasa das ni una ultrasound nag-ag pap smear wa pa kay kuan kuno na 2 o 3 weeks sa pamakuha ang kanang kuan resulta mga second week siguro sa kuan guys September balik ko ni doktora kay magpabasa sa kuan pap smear. Diyan guys, nagchatanay dahil minati Ruby karon. Namularga si Jaguan, Manila. Unjang hapon mo, biyay na si Jack. Kaya ugma man sa kuha nagijang flight, paduong Manila. Salamat ka, Diyoko na nga Ruby guys. Kaya radyo na si Jack ka-supportive. Atong naoperahan po ko sa Manila. Sang waiter, laki po na si Jack na kuha na guys, natabang. Kaya kuha na si Jack. May nabangon dyan na si Jack. Jack. Kuan anan po na siya makipag-istorya ka ng mga laing tao ba kay di man na siya mauwaw di paras na nga kanang ako di ko masilbig mga ingana guys kay di man ko anad makipag-istorya ka ng laing tao kay pulbaan man ko kanang makuan ko ba manervyos mura ko kanang mangereg kay kanang laging wa tamaanan ug kanang gawas-gawas ug kanang bay kanang laging taong bay rata nga wa tamaanan ug kanang mag-istorya og laing tao kaya ako
sa Manila. Nagtrabaho man kong Manila, dugay kong Manila. Trabaho kong company 15 years. Taong bayra dyan ko. Trabaho, inaguli sa bayra. Nga na ba? O kumaanad nga. Makipag-istorya-istorya o kananay. Laing tao. Sa bata pa po ko, nanarabaho ko. Sabay po nga nakatulong ba? Naradya sabay permi. Munang di ko anad guys nga magpag-istorya-istorya o kanang laing tao. Kay mawawon man ko. Mawaw ko. Ako man mo'y kuha na mo guys, lahi. Sa tanang mga igsuon, ako'y lahi. Hilimon, mawawon, hinadyan. Munang daghay pang tanah guys, kay kuhan kuno ko hinadyan ng arte. Mo na pirminahang makuanan, madenggan nga. Iya ko ng mga istorya. Pero di manangay kapungtan kay wa ba dyan na nagitujo nga. Ingani ko. Siguro ako rin liwat ni nanay. Amo ang nanay nga kanang kuan. Hinadyan po. Pero buutan. Bitaw joke guys. Ako rin ingon nga buutan. Kay buutan man amo ang nanay. Pares ba dyan mi? Kaya ako ba dyan ijang kuan. Juniora. Ako siguro liwat ni nanay nga, taong bayra. Ay kanas nanay, taong bayra na dyan na. Dako na lamang ko hanton nga naminjit ko. Wadyo ko ka, kuhan na ng nanay nga. Manumbay. Naradyan na siya sa bay pirmi, magsigig kuhan, libot-libot. Nansay mabuat-buat na ng mga kilid-kilid sa bahay, mga suk-suok, na siya diha. Anas likod sa mong bahay, magtanam-tanam. Ako lagi, huwag na pala man lagi tamnan na nga muang nataranan. Siguro kada nagpudyo kada adlaw. Sama man guys nga nira magahang kinabuhi sa kuan Cebu mo nang ganahan jud ko maguli-uli dito sa kuan guys Bohol kay naidaghang mabuhat dito ba di kalaadyan kay kung sa imo ang gustong buhaton buhat man nimo mananim ka mangguna magansa pa diha kay na may tijik-tijikan nga kananay juta nga dari wa man mo nang ako nara jud ko danisod sa kuan guys bye permi morning ang vlog na ingani ra kanunay kay wa mo badji ko ilaing buhat niya di magpukutig laag di po ko hilig manumbay na ng mga silingan mas ganahan ko magsigig mukmuk daning kwarto basta naala may signal malipay nako ang signal ko dani grabe pud pirmi lamang kuan loading siya nagsatanay dahil ni ganiha na siya nga ija ko nung ilansam agijang pag-ibig kay madyo lamang kuno pang dugang-dugang sa kuan ni tiri kay di mas tiri maoperahan og way pang daon jamo to si sanggingnan nga i-update ra ko ni jaw kanang saan maglansam kay kuan naman po mi pag-ibig ni Junjun kaming duha kay kompleto man ni kawan guys beneficiary sa nagtrabaho pa mi kaloy sa Ginoo guys na kuan na mi sa is kay gamang is 15 years naman ko nga kuan sa kuan guys is member nako punpun og mo tiguang na dinangay kabalakan kay nana may pensyon madawat nja moto ang gina sa tirubi nga kung makalansam siya ija kong tudluan para ilansam po naman ni Junjun nagamua kay madyo na lamang po makatabang-tabang ni tiri po ginagmay kung pwede manggani manginawot po nga pwede pa ilansam magamong kuan pag-ibig ay dugay naman to pila na to katuig pud nga wa na hulog o tanawon naman ni nato guys kay mato masati sa Manila diyan man nga asikasuhon madyo naman ng tao kanang pwede pa kaya mo kung paano ni Junjun nagamag kay madyo na lamang pud makadugang-dugang ba sa kuantiri sa ijang operasyon kaya mo pa nga asikasuhon ni Junjun nga mga kung pwede manggani diyan guys kaya mo lagi ko ilaing mabuhat ron istorya sa lamanta nga ni sa lamang gatang vlog guys kay say magnahon ako nga hindi ko mag-vlog kay kanilang ang content nga pirmirang ingani karon di man nanta ko mag-vlog kay malagi ko mabuhat kay sayang man po guys kung di maka-upload madyo na laman ay mamisok ginagmay labi na karon nga kinahanglan dyan namo kay si Tiri lagi na payamang giatubang kanis Tiri mo nang laban lamas gyapon ko guys. Pasensyahin na ninyo kanang nimingan nga
Ako'y lami mo vlog, kaya iya akong istorya. Saan mga jud nga, ingani na mga jud ko. Ano nga hangin istoryahan nga, ingani. Kinaya iya, mo nina gitujo. Hindi man po nina sa, nanong anak kong nanay nga, ingani ko. Nga ganan kuan. Kaya iya istorya. Kaya pagtan lagi ko na sila kaya iya lagi ko na kong istorya. Wala ko na ko lami mo vlog. Diyo na nagito dyan saan mga dyan nga. Nga naman na dyan na guys. Nga inistoryahan niya. Yara kong istorya. Pero daghan po kung naibawaan. Siyempre, bisag yaya ako. Kamaw mo kong laba. Kamaw ko mang limpyo. Kamaw ko mo luto. Kamaw ko matiman o bana. Kamaw ko mo atiman o ganak. Mapagmahal ko ginikanan o kanang inahan. Mga igsuon. Hindi man naangay kwan guys. Kapangtan. Pwede forget di ay nga kanang yaya ko. Kontrahan na dahi ko kay wakoy lami kay iya hindi maninan sa nga ipanganak kong gingani sa kuan kalibutan sinanay re kasabi ninyo kay sinanay may nag-anak na yan na kay maingan nga kanang kuan arte ko mo ko naginarte ngani ra mga gining ahua bitaw guys para manggadyo ko kuan guys lingaw karon. Kaya ako raman daring kay kameraman ni mama kadadlaw kamera ni mama na si mama malingaw man na siya sige lantaw na ng kuwan TV hindi gani maglantaw siyang TV magtanaw na siya siyang cellphone kay malingaw man na siya magtanaw na ng kuwan Aldab kana si Aldin ug si Min mama na iyang kuwan guys idol mo nang ako okay lang mo himo mag edit na naman po ko. Na ako'y matigong nga video, mag-edit na naman po ko. Ay, dahil rami ni mama kuhan guys. Lingaw-lingaw. Madyo gani karon kay nanas mama, na ako'y masampit-sampit. Kung ka nang gusto dyo ko ka istorya ba, nas mamang masampit. Sa una si mama sa Mindanao pa. Ako'y masampit. Ang kalitrag dagay-day agahang luha. Sa kananay kamingaw, kanang mga isahay nga mingawuntag madyo, di dyan natin likad dyan ni nga ang luha nga muto labi na ako nga ilakon ko dyan emotional po ko usahay na muto orang kalitagang luha guys sa kuwan kamingaw dyan karon guys nalagi ko dari kaya malagi ko buhat kini ang puson sakit salamat lang madyo ko sa Ginoo nga gidengag dini sa ang pagampo guys wajaday ko mo sa at ang pagampo basta magampo lamang tagigot sa Ginoo denggan jud tas Ginoo basta kinasing-kasing agad ang pagampo kaya ko halos kada gabi man jud ko magampo sa di pa ko matug magamnag mata pasalamat sa kuan guys Ginoo sa matag adlaw nga ijang gihatag nato nga kinabuhi nga mga kapiskay sa lawas nga kanang mga problema natural man ang mga problema mo abot sa atang kinabuhi kaya ra pud nato kinahanglan pud nato jud nang kayanan kay wa man tay mahimo pagbuot mga dinas Ginoo tanan jarang kamingaw guys ang kanang kuan palibot way mga bata kay kuan nang eskwela nagkaba ni mama dito silong si Mingkoy kasi pud masaka po na si Mingkoy dari mag samok-samok po na Diyan guys, kung mantilaing himo guys, mora to agang vlog karon. Istorya sa ta. Diyan pasalamat day ko tanan guys sa katunay mga nitabang ni Tigri sa kananay labi na tong katong ni ma'am sa tuingan katong nas vlog ni Tigri nga nag-abri si jag alkansya para sa kuan ni Tigri sus nagdagay-day jagang luha dadto guys kay grabe makatats jud nga na jud day taw nga ingana nga bisag di nimo kadugo nakailaran nimo kanana YouTube grabe jud ilahang pagmahal nimo mo na makatats jud nagtutog ang luha nagtanaw kung nagabrid kuan ba alkansya salamat kadyo nimo ma'am kay nagahin jud ka para ni Tiri God bless nimo unja Ginoo nay bahala sa imong kabuutan ninjong tanan atong nanabang ni Tiri kadong salamat sa ningatag og mga tabang pinansyal kadong salamat kay mga maadjong mugpuan kasing Ginoo na jay bahala ninyo guys giapil ra mo na sa mga pagampo nga unta tagan pa mong daghang grasyas Ginoo unja
taas pa kadyong kinabuhi ug daghan pa mong matabangan nanja guys. Mora to guys, ang vlog karong adlaw kay murag taas na tong tabi, unsa naman tabi. Nja magbabay na ko guys. Nja daghan kadyong salamat ninjong tanan. Nja magkita-kita na punta sa sunod ng vlog. Bye bye. God bless ninjong tanan. Magyamping mo per me guys.